Naini nga lecture magahisgot ako bahin sa henerasyon nga wala na ang kaliwatan Hesus sa Mateo Kapitulo 1. Ang bago nga tugon nagbukas sa usa ka kaliwatan. Bot ipasabot dili ka na kulbahinam nga material, di ba? Daghan ang naguna-una nga ang kaliwatan makalaay kaayo. Busa nganong buhaton kini sa Dios. Ngano nga iyang giablihan ang bag-ong tugon nga adunay usa ka kaliwatan, kinahanglan adunay rason. Samtang ang kaliwatan ni Jesus sa Mateo Kapitulo 1 nagsumikad sa tibuok na daan nga tugon nga adunay 41 lang kangalan. O gipaila usab niini ang tibok bag-ong tugon nga adunay parihas nga mga pangalan. Busa ang tanang mga tao nga nahilakip niini nga talaan sa kagikanan nagsilbing mga agianan o mga agianan nga pinaagi niini mianhi ang atong Ginoong Hesukristo niining kalibutana. Atong katunan niining pagtudlo nga kini nga mga kaliwatan adunay daghang wala iapil nga mga henerasyon. Kini nga kamatuoran lamang nagpadayag nga dili usa katalaan sa kagikanan ang nagtala sa pisikal nga kaliwatan ni Hesukristo. Kini usa ka kaliwatan nga nagsubay sa daan sa pagtuo sa pagigsaad ingon kini pinaagi gikan sa katigulangan hangtod sa kaliwat. Kini nga kaliwatan adunay 42 ka henerasyon o gibahin kini siya sa tulo ka mga yugto. Ang unang yugto adunay 14 ka kaliwatan gikan kang Abraham hangtod kang Haring David. Si Abraham natawo ni atong 2166 BC. Si David nahimong hari ni atong 103 BC. Mao kana nga gidugayon sa 1163 katuig nga adunay 14 ka henerasyon lamang. Kung imong bahinon ang 1163 katuig sa 14 makakuha ka og 83.1. Kana nagpasabot nga ang usa ka henerasyon maoy average ang nga 83 katuig. Taas ra kaayo kay sa Biblia ang usa ka henerasyon maoy average nga 25 hangtod sa 30 lang katuig. Mao nga kana lamang nagpakita nga kini nga talaan sa kagikanan kinahanglan adunay pagtangtang niini. Mao nga ang atong maybal-an karon kung diin ang mga pagtangtang og sulay nato nga tan-awon kung ngano ang mga henerasyon gikuha sa mga kaliwatan ni Jesus. Og sa katapusan atong tanawon kung sa unsang paagi ang kaliwatan nagpadayon bisan pa niini nga mga kalang sulod sa mga kaliwatan. Busa atong tanawon una kung unsang mga henerasyon ang wala iapil. Kung atong ikumpara pag-ayo ang matag ngalan sa talaan sa daang tugon aron madiskubrihan kana adunay duha ka dagkong kalang sa unang yugto sa mga kaliwatan. Sa atong tanawon ang kaliwatan dinhi nagsugod kini kang Abraham o gikan kang Abraham, Isaac, Jacob, Judah, Perez, Isra, Ram, Amina, Dab, Nason, Selman, Buas, Ubed, Jesse o kang David. Kini ang 14 ka henerasyon sa unang yugto. Busa atong tanawon ang tagsa-tagsa ang matag ngalan. Bot ipasabot kaila nato si Abraham, Isaac ug si Jacob. Unya si Juda mao ang ikaupat nga anak nga lalaki ni Jacob, mao nga kita nahibalo nga walay mga kalang didto. Kinsa si Perez. Si Perez mao'y usa ka kaluha nga gipanganak ni Tamar para kang Juda sa Henesis Kapitulo 38. Busang unang 5 ka henerasyon dinhi kay nagpadayon.
walay mga kalang didto. Unya kinsa si Hesron? Kini nga ngalan dili kaayo pamilyar kanato, dili ba? Busa tanaw nato kung kinsa si Hesron. Si Hesron makita sa Genesis Kapitulo 46. Sa Genesis Kapitulo 46, versikulo 8, gilista na ini ang 70 ka membro sa pamilya ni Jacob nga miadto sa Ehipto. Og sa versikulo 12 makita ang ngalan nga Hesron. Kana nagpasabot nga si Hesron maoy bahin sa 70 ka membros pamilya ni Jacob nga milugso ngadto sa Ehipto niadtong 1876 BC. Kabahin siya sa maong henerasyon, sunod si Ram. Sa unang Kronikas Kapitulo 2 versikulo 9, kini nag-ingon nga ang mga anak nga lalaki ni Hesron mao si Jeramel, Ram, og Kaluba. Busa murag si Ram ang tinuod nga anak ni Hesron, di ba? Apan kung mapadayon nimo ang basahon, kini nga ngalan nagagikan sa unang Kronikas Kapitulo 2, kini sa panguna pareho sa Mateo Kapitulo 1. Busa dili gyud makita masiguro, dili gyud nato masiguro kung si Ramba ang tinuod nga anak ni Hesron. Siyempre, makahimo kita sa argumento nga kini dinhi usa ka segment nga kaliwatan nagpasabot gikan kini sa usa ka tigulangan o gibahin kini sa tulo ka anak nga lalaki, di ba? Ug unya kini nagpadayon sa usa ka linear nga kaliwatan, mao nga ang kasagarang gibahin nga mga kaliwatana walay mga kalang niini apan dili kini kanunay nga ang kaso. Busa uban sa kang Ram, magbutang na lang ta og question mark. Dili gyud ta sigurado kung asa siya muhaom. Sunod atong tanawon ang Aminadom. Kinsa si Aminadom? Sumala sa Exodus Kapitulo 6 versikulo 23, si Aminadom mao ang ugangang lalaki ni Aaron. Aaron ang igsuon ni Moses. Si Aminadom mao ang ugangan ni Aaron. Si Aaron naminyo sa anak ni Aminadom nga si Elisaba. Mao nga nagpasabot nga pareha sila nga henerasyon. Mao nga nagpasabot kana nga si Aminadom kabahin sa kaliwatan nga migawa sa Ehipto sa 1446 BC. Busa unsay ipasabot? Sanglit si Hesron maoy bahin sa kaliwatan nga miadto sa Ehipto niadtong 1876 ug si Aminadom maoy bahin sa kaliwatan nga migula sa Ehipto niadtong 1446. Tali niini duha ka tawo ang kadaghanan sa mga 430 ka tuig nga nagpuyo sa Ehipto gitangtang. Dako kaayo gap didto sunod adto sa Nasan. Sunod adto nato si Nasan. Kinsa si Nasan? Maayo si Nasan nga among nakita mao nga ang anak nga lalaki ni Aminadom. Og si Nasan ang una nga leader sa henerasyon sa kamingawan. Sumala sa Numeros Kapitulo 2 versikulo 3, kini nag-ingon nga si Nasan mao ang pangulo sa tribo. Si Huda og kini nag-ingon pag-usab nga siya mao ang anak nga lalaki ni Aminadom. Busa walay mga kalang didto. Kinsa usab si Salman? Ang Biblia nag-ingon nga si Salman naminyo kang Rahab. Si Rahab nga bigaon sa Jericho, di ba? Busa nagpasabot kana nga si Salman kabahin sa kaliwatan nga misakop sa Jericho niadtong 1406 BC. Og unya misunod si Boaz. O kinsa usab kini si Boaz? Si Boaz ang atong nahibaluan naminyo kang Ruth. Karon unsang yugto sa panahon nagpuyo si Boaz og si Ruth? Ang Ruth chapter 1 verse 1 nagsulti kanato nga sila nabuhi sa mga adlaw sa maghuhukom.
Apan ang panahon sa maghuhukom medyo taas nga panahon sangkad gikan sa 1390 BC hangtod sa 1050 BC kana 340 ka tuig. Apan dili kami sigurado kung unsang bahina sa yugto sa mga maghuhukom nga gipuy-an ni Boaz. Busa unsaon nato pagkahibalo. Maayo ko natong tagdon ang nahibilin nga mga kaliwatan sa unang panahon nga mao si Obed, si Jesse ug si David. Makahimo kita og edukado nga pagtag-an kung kanus-an nabuhi si Boaz. Sumala sa Ruth chapter 4 verse 17, kini nag-ingon nga si Obed ang amahan ni Jesse og si Jesse ang amahan ni David. Busa ang Ruth chapter 4 verse 17 dili usa ka kaliwatan, kini usa ka asoy or istorya. Og sa sulod sa usa ka istorya, kung gilista niini ang mga ngalan sa mga tawo nga sama niini kasagaran nagpasabot nga adunay walay kal-ang tali kanila. Walay mga misyon, kining tanan sunod-sunod nga mga henerasyon. Bot ipasabot si Boaz, Obed, si Jesse, si David, sunod-sunod, mao nga maayo kaayo. Kay nahibalo kita nga diyang natawo si David natawo ni adtong 1040 BC. Og among gigamit kanang impormasyon nga sa Biblia ang usa ka kaliwatan maoy mga 25 ngadto sa 30 ka tuig ang gitas-on. Mahimo kitang edukado or makatuon nga pagtag-an kung kanus-an na tawo si Boaz. Kung atong idugang ang 25 or 30 ka tuig sugod sa pagkahimugso ni David, nan mahimo natong kwintahon nga paatras og mao kini ang resulta. Og imong makita si Boaz na tawo sa usa ka dapit sa unang katunga sa 1100 BC. Unsay bot ipasabot niya na si Selman maoy bahin sa kaliwatan nga miadto sa pagsakop sa Jericho niadtong 1406 BC. Og si Boaz na tawo sa usa ka dapit sa unang katunga sa 1100 BC. Bot ipasabot, tali ni Salman ug ni Boaz halos 300 ka tuig sa panahon sa mga maghuhukom gitangtang. Busa karon atong naibal-an kung asa ang duha ka dagkong mga kal-ang sa unang yugto sa mga kaliwatan ni Jesus. Busa tali ni Hesron, Ram ug Aminadab, mga 400 ka tuig sa Ehiptong pagpuyo. Gikuha kana siya. Ug tali kang Selman ug Boaz mga 300 ka tuig sa panahon sa mga maghuhukom gitangtang usab kana. Busa unsay ibot-sabot niini? Nganong kinahanglan natong may baluan kini. Sama sa gingon namo nga kini ang mga talaan sa kagikanan nagtudlo kanato kung kinsa ang nagtipig sa pagtuo aron kana magamit nila sa Dios isip nga agianan diin si Jesucristo makaanha niana nga kalibutan, nining kalibutan. Sa gusto nato nga mahisama niining mga katawhanang kinsa nakatuman sa hugot nga pagtuo sa pakigsaad o makapasa niini ngadto sa sunod nga henerasyon hangtod sa pagbalik ni Kristo. Mao nga sa sunod, gusto namong maibal-an kung ngano nga kini nga mga henerasyon gikuha. Pinaagi sa pagkat-on ini makakaton kita nga dili makahimo sa samang mga sayop nga gihimo ni adtong mga tawhana. Una atong tanawon ang mga henerasyon sa Ehipto. Una sa tanan, nakahimo sila mga idolatriya, pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Sumala ni Josue Kapitulo 24, versikulo 14, kili nag-ingon, busa karon kahadloki ang Ginoo og alagara siya sa kinasingkasing og kamatuoran og isalikway ang mga Dios nga gialagaran sa imong amahan sa unahan sa suba sa Ehipto og nag-alagad kang Hiyuba. Ang Ehipto usa ka nasod nga adunay daghang mga Diyos-Diyos og samtang ang mga Israelita nagpuyo didto
mga ulipon kinahanglan nga maimpluwensyahan sila nila o kinahanglan nga magsunod sila uban pa sa mga Dios. Ikaduha, gilapas sa mga Israelita ang adlawng igpapahulay samtang didto sila sa Ehipto. Ang rason kay sumala sa karaang Ehiptoanong mga record, ang Ehipto kaniadto adunay napulo ka kalendaryo sa adlaw nga semana. Ang usa ka semana alang kanila napulo ka adlaw ang gitas-on og ang igpapahulay moabot matag 7 ka adlaw, di ba? Busa imong makita dinha mismo nga kining duha ka ritmo dili magtakdo, dili sila mahimong magkadungan. Busa ang ritmo sa kinabuhi sa Ehipto wala miuyon sa kalendaryo sa Dios. Ang Ehipto nagsimbolo niining makasasalang napukan nga kalibutan. Ang kalibutan na wala magkinabuhi sumala sa panahon sa Dios. Ang kalibutan na wala nahiuyon sa Dios. Busa aron makalakaw uban sa Dios, kita kinahanglan nga mogawas sa Ehipto sa espirituhanon nga pagsulti o kinahanglan natong tan-aw ng atong kinabuhi o ang atong panahon sa kalendaryo sa Dios o sa panahon sa Dios o labing maayong pinaagi magbuhat niya na mao ang pagtuman sa adlaw sa Ginoo. Gisugdan sa Dios ang adlaw sa Ginoo aron kita mahiuyon sa Dios. Ang atong kinabuhi mahimong adunay parehas nga routine o katulin sa Dios aron kita makalakaw uban sa Dios. Ikatulo, ang mga Israelita samtang dito sila sa Ehipto dili makahalad ngadto sa Dios. Sa laing pagkasulti dili sila makasimba sa Dios. Tanawa ang kalibutan kanunay nga naningkamot sa pagpugong kanato sa pagsimba sa Dios. Nganong dili man sila makahala dito sa Ehipto. Sumala sa Exodus kapitulo 8 versikulo 26, si Moses nagingon, dili maayo nga buhaton kana. Kay kami maghalad ngadto sa Ginoo nga among Dios sa butang nga dulumtanan sa mga Ehiptohanon. Kung kami maghalad og mga butang nga dulumtanan sa mga Ehiptohanon sa tubangan sa ilang mga mata, dili ba sila o niya buhaton namo kini? Unsay ibot ipasabot? Ang mga mananap nga ihalad sa mga Israelinon sama sa karnero o baka, kining tanan mga Dios nga sa Ehiptohanon. Gani kung makita nila ang mga Israelinon naghalad sila sa kaugalingon nga mga Dios, sa ilang pagsubay sila mosulay sa pagpatay kanila. Mao kana nga gisulen isulti Moses kanato mo ang sulod sa 400 ka tuig samtang naulipon sila sa Ehipto, wala sila makahalad ngadto sa Dios. Busa mao kini ang hinungdan nga ang mga kaliwatan sa Ehipto gikuha gikan sa talaan sa gagikanan ni Jesus. Sunod atong tan-awon ang mga henerasyon sa panahon sa mga maghuhukom. Nganong gikuha man sila gikan sa kaliwatan ni Jesus. Una sa tanan, wala sila makaila sa Dios o sa iyang mga buhat, wala sila mahibalo sa pulong. Human mamatay si Joshua, sumala sa Maghukom kapitulo 2 bersikulo 10, kini nag-ingon, dihay mitungha nga laing kaliwatan, sunod kanila nga wala makaila kang Hiyuba ni sa buhat nga iyang nahimo alang sa Israel. Sa human mamatay si Joshua, ang pagtuo wala mapasa ni anang kaliwatana. Busa wala sila makaila sa Dios ni sa iyang mga buhat nga iyang gihimo sulod sa kasaysayan sa pagtubos. Ug unsa ang mahitabo kung wala ka makaila sa Dios o wala makahibalo sa iyang pulong? Wala ka makahibalo sa mga buhat nga iyang gibuhat alang kanato. Ang Biblia nag-ingon nga ilang gitalikdan ang ilang Dios. Sa mga Maghukom kapitulo 2 bersikulo 11 hangtod sa 13, kini nag-ingon nga ang mga anak sa Israel nagbuhat og daotan. Sa pananaw sa Ginoo og nag-alagad sa mga baldi og ilang gibiyaan ang Ginoo nga ilang Dios nga amahan
og pagkahuman ni ana gibuhat nila kung unsa ang husto sa ilang kaugalingong mga mata. Sa Maghukom Kapitulo 21 bersikulo 25 nga mao ang katapusang bersikulo sa basahon sa Maghukom, ang Dios nagtapos sa pag-ingon niadto mga adlaw walay hari sa Israel, ang tagsa-tagsa nagbuhat sa matarong sa iyang kaugalingong mga mata. Ngano nga walay hari sa Israel? Dili ba ang Dios ang ilang hari? Busa kini nga bersikulo nagpasabot nga ang Israelinhon sa panahon sa mga maghukom nagasalikway sa Dios ingon nga ilang hari, og gibuhat nila ang matarong sa ilang kaugalingong mga mata. Mao kini ang mahitabo kung wala kita mahibalo sa kasaysayan sa kaluwasan sa Dios, pinaagi sa pagkat-on sa kasaysayan sa katubsanan, atong nakatunan kung unsa ang gibuhat sa Dios alang sa atong mga katigulangan sa tao sa kasaysayan. Pinaagi sa pagkat-on sa kasaysayan sa katubsanan, makakat-on kita pag-ila sa sumbanan sa pagluwas sa Dios sa mga kaliyukan sa kasaysayan sa tao ang atong kaugalingong kinabuhi. Tanawa ang mga buhat sa Dios walay katapusan. Siya sa gihapon nangilabot sa og nagtrabaho sulod sa atong mga kinabuhi sama sa iyang gibuhat niadto sa Biblia kaga kapanahunan. Busa pinaagi sa pagkat-on sa iyang pulong atong mailan kung unsa paagi ang Dios naglihok sulod sa atong kinabuhi. Apan tungod kay ang mga tao sa panahon sa mga maghukom wala mahibalo niini, sila mibiya sa Dios unya mingon sila, o walay Dios. Busa buhaton ko kung unsa ang tama sa akong kaugalingong mga mata, og mao nga sila gikuha gikan sa mga kaliwatan. Og ang ikatulo, bisan pa adunay usa sa mga hinungdan mao ang kining duha ka mga panahon gikuha gikan sa mga kaliwatan ni Jesus, og kini tungod kay walay usa nga nagmantala sa pulong sa Dios. Kung atong tanawon ang mga kaliwatan og itandi kini sa bantugan nga mga tawo sa Dios ug sa mga propeta sa Dios, mao kini ang atong makuha dinhi. Tanawa si Jacob ug si Jose, nabuhi hangtod dining yugto sa panahon. Sumala sa Henesis Kapitulo 50 bersikulo 23, kini nag-ingon nga si Jose nakakita hangtod sa ikatulong kaliwatan sa iyang mga anak. Si Joseph parehas nga henerasyon ni Juda, di ba? Magsuon sila. Busa ang ikatulong kaliwatan gikan kang Jose mao si Ram. Busa si Jose buhi pa hangtod ining panahona sa panahon ni Ram. Apan human namatay si Jose, wala usab gamhanang nagpahayag sa pulong sa Dios samtang sama sa Dios sama kaniya. Og mao nga pagkauman ni Ram, ang pagtuo wala mabalhin o gikuha sila gikan sa talaan sa kagikanan ni Jesus hangtod sa panahon ni Aminadab sa dihang nangilabot ang Dios sa pagluwas kang Moses, pagtawag kang Moses. Busa tali niining duha ka tawo halos 400 ka tuig na ang gikuha, og unya human sa kamatayon ni Joshua walay usa nga nakahimo sa pagmantala sa pulong sa Dios sama sa iyang gibuhat. Busa ang panahon sa mga maghuhukom gikuha gikan sa talaan sa kagikanan ni Jesus hangtod nga miabot si Samuel og nagsugod sa pagmantala sa pulong sa Dios. Mao nga nakita nimo kini nga komprehensya karon mahinungdanon kaayo tungod kay kinahanglan nato nga mabangon ang usa ka henerasyon sa mga lider nga nagmantala sa pulong sa Dios. Kung dili nan mahimo natong atubangon na ang laing yugto sa mga maghukom sa atong panahon, kinahanglan natong itudlo ang pulong sa Dios sa atong mga anak, sa atong mga kaliwat ngadto kang bisan kinsa nga maminaw aron kini nga pulong ipasa og ang pagtuo mapadayon hangtod sa pagbalik ni Kristo. Sumala sa Proverbio 29 bersikulo 18, din walay pagpadayag ang mga tao nagsalikway, nagpugong. Kung walay pulong, walay makapugong niini nga tawhana. Buhato nila ang bisan unsa nga ilang gibati og mopahilayo sila sa Dios. Ikatulo, sa unsang paagi kini nga kaliwatan magpadayon. Kung adunay
gintang sa mga pagtuo sulod sa 400 ka tuig o 300 ka tuig, taas kaayo kana nga panahon. Busa unsang paagi kini nga mga kaliwata nagpadayon, sa unsang paagi sila mibalik sa pagtuo. Giunsa nila nabawi ang ilang pagtuo pagkatapos nga sila nawala, no? Ang yano nga tubag ni ana mao kini nga ang Dios nang gilabot aron madala ang iyang katawhan balik sa pagtuo. Kini mo ang pangilabot sa Dios, kay kun dili mihunong na lang kini didto. Ang dalan diin si Jesucristo moana sa kalibutan matapos unta kon siya gibilin kini kanato nga mga tao. Busa atong tanawon kung sa unsang paagi ang Dios mangilabot aron kini nga talalaan sa kagikanan magpadayon. Una, atong tanawon ang panahon sa Exodus, unsa ang gibuhat sa Dios. Giunsa niya pagtrabaho. Sumala sa Buhat City, versikulo 17, kini nga nag-ingon, samtang ang panahon sa mga saad nagkaduol na, ang Dios mipasalig kang Abraham ang katawan midaggan ug misanay sa Ehipto. Unsa ang gisgutan niini nga mga bersikulo? Kini nag-ingon nga ang panahon sa saad nga mao ang panggula nagkaduol na. Gisaad niya kang Abraham nga sa Genesis kapitulo 15 bersikulo 13 miingon siya kang Abraham, ang imong anak maulipon dito sa Ehipto sulod sa 400 ka tuig. Apan pagkahuman nga manggula sila adunay daggang bahandi. Hapit na kadto 5 o 6 kagatos ka tuig milabay. Walay usa nga nagununa nini apan ang Dios nagtipig og panahon. Ang Dios nag-ihap sa panahon. Og sa nagkaduol na ang maong panahon, karon ang Dios nagsugod sa pagbuhat sa iyang plano. Ang unang buhat nga iyang gibuhat mao ang iyang gipadaghan o gipadaghan ang mga tao dito sa Ehipto. Busa kini nga nag-ingon sa Exodus kapitulo 1 bersikulo 7 nga ang mga anak sa Israel nagmabungahon, midaggan sila pag-ayo ug misanay sila. Naging gamhanan sila sa bagay napulo sila, dagko kanila ang panalangin. Kini nga mga panalangin gisaad sa Dios sa katawhan sa Genesis kapitulo 1. Apan sa diyang nahitabo kini sa mga Israelita sa Ehipto, dili kini usa ka panalangin ngadto kanila. Nganuman kay nahadlok sila nga ang kanila ang mga Ehiptohanon. Ug ang Israel maingon sa iyang katawhan, aniya karon ang katawhan sa mga anak sa Israel nangaandam og daggan mas labaw pa kay kanato. Busa unsa ang ilang gibuhat. Sa Exodus kapitulo 1 bersikulo 11, kini nag-ingon nga sila misugod sa pagsakit kanila pinaagi sa paghago. Gusto nila nga daog-daogon sila og ipaubos sila aron dili sila motindog og mag-alsa batok sa Ehiptohanon. Panunsay mahitabo sa diyang ang Israelinon gisakit. Bersikulo 12 kini nag-ingon sa labi nga ilang gisakit sila, labi sila nga midaggan og labi pa sila mikaylap sa pagkaagi nga sila nangahadlok sa mga anak sa Israel. Sa labi nga ilang gisakit sila, labi pa usab nga midaggan sila. Busa sa dihang miabot ang maong kasakitan, unsay gibuhat? Ang pagkaulipon og sila mituaw og sa ilang pagtuaw alang sa panabang misaka ngadto sa Dios. Kita ninyo kining tanang bahin sa plano sa Dios, kining tanan bahin sa iyang paghatag. Gipadaggan sa Dios ang mga Israelita unya gisakit sila sa mga Ehiptohanon o gisakit sila kanila og nagpadaggan samtang nagkadaggan sila og tungod niya nga kasakitan kini nagpaluhod sa mga Israelita sa yuta og nagampo ngadto sa Dios. Kini nagkapaluhod kanila kabahin kana sa plano sa Dios. Mao kana ang pangalan nga gitagana sa Dios alang kanila. Sa Hebrehanon, ang pulong alang sa panalangin kay Barak. O kung imong tanawon ang etimolohiya kana nga pulong, gikan kini sa lintunganay nga literal nga pagsabot.
pagluhod aron makaluhod. Busa ang Biblia nag-ingon nga usa ka panalangin ang nagluhod sa pagampo. Usa ka panalangin ang pagluhod o pagtugyan sa Dios. Makapahimo kini sa Dios sa mga Israelinon sa pagbuhat pinaagi sa kasakit nga iyang gidala. Busa sa dihang miluhod sila og nagampo sa Dios, unsay gibuhat sa Dios. Sa bersikulo 24 nag-ingon, ang Dios nagdungog sa ilang mga pag-agulo ug ang Dios nahinumdom sa iyang pakigsaad uban kang Abraham ug kang Isaac ug kang Jacob. Og sa katapusan ang Dios nakakita ug ang Dios nakatalikod kanila og sa dihang gipadala sa Dios kanila si Moses kini mo ang nining panahon na kini nag-ingon nga sa niini nga panahon kita ninyo giplano sa Dios kining tanan og ang iyang probidensya naghiusa sa tanan niini nga mga kahimtang aron ang Israelita magampo sa Dios og ang Dios mangilabot pinagis pagpadala kang Moses sa ilang manluluwas ngadto kanila. Sama ra kini sa giingon sa Galacia kapitulo 4 bersikulo 4, sa hustong panahon gipadala sa Dios ang iyang anak nga si Jesucristo dinis kalibutan. Kini nga panahon sa Dios og kini nga hingpit nga panahon. Busa sa pag-abot ni Moses iyang gitigom ang mga ansyano, ang mga pangulo sa mga anak sa Israel ug siya uban pa gisulti ni Aaron kanila ang tanang pulong sa Ginoo. Og sa pagkadungog nila sa mga pulong sa Dios unsa ilang gibuhat. Sa bersikulo 31 kini nag-ingon, ang mga tao mituo sila sa pagkadungog nila nga ang Dios nahingawa kanila nga nakita niya ang ilang kasakit. Mituo sila og miyukbo sila og misimba sila sa Dios. Tanawa sulod sa 400 ka tuig nahisalaag sila gikan sa pagtuo apan pinaagi sa pag-atiman og pagpangilabot sa Dios. Ang mga tao mituo nga ilang nabawi ang ilang pagtuo kinisama sa usa ka milagro. Patay sila sa espiritual pero karon buhi pa sila. Mao ni ang gitawag nato nga providence. Kini mo ang providensya sa Dios nga naglihok. Unsa ang gitawag nato nga providence? Gibuhat ni Reverend Park ang providence nga sama niini. Ang providence mo ang padayon nga paggamit sa Dios sa otoridad sa tanang butang aron makabot ang tumong sa katubsanan. Busa ang laing pagsulat gigamit sa Dios ang tanan nga universo. Gigamit pa gani niya ang mga dautan aron matuman ang iyang plano sa pagtubos ug sa pagluwas sa iyang piniling katawhan, kana ang gitawag natog providence. Og kana nga providensya nagpadayon gihapon bisan hangtod karon. Mao na nga sa Roma kapitulo 8 bersikulo 28 kini nag-ingon nga ang tanang mga butang nahiusa sa pagbuhat alang sa kaayuhan. Ang tanan nga mga butang dili lamang ang pipila ka mga butang kundi ang maayong mga butang apan ang tanang mga butang nagtinabangay alang sa kaayuhan. Gigamit sa Dios ang tanang mga paagi aron matuman ang iyang kabubuton, aron maluwas ang mga makasasala, aron maluwas ang iyang katawhan. Mao nga karon bisan kung adunay pipila ka mga kalisdanan o pagsulay nga sa imong kinabuhi, mahimo nga magpasalamat gihapon ka sa Dios og magdayeg kaniya og maglipay tungod kay mituo kita sa probidensya. Kami nagatuo nga ang Dios mao'y nagkontrolar nga siya nagbuhat sa atong mga kinabuhi bisan karon nga siya mao naghimo sa tanang mga butang sa pagbuhat sa tingob alang sa kaayuhan. Mao nga bisan kung adunay pipila ka mga kasakitan karon, kita makalahutay niini tungod kay mituo kita sa Dios nung probidensya. Mao nga ang Biblia nag-ingon kanato nga isipon kini nga mga bug-os nga kalipay kung makasugat kita sa pagsulay. Kita ang kalipay pirmi. Kung dili kita motuo sa probidensya, dili kita malipay kanunay. Og siya miingon ang magpasalamat sa tanang mao kini nga
ang paagi sa pagbuhat sa Dios kaniadto ug siya nagbuhat gihapon karon. Ikaduha, atong tanawon ang panahon sa mga maghuhukom. Panahon nga gihampak sa Dios ang Israelinon sa pagtuo sa mga maghuhukom. Nagtrabaho siya susamang paagi. Una, nagpakita siya kang Samuel. Sa 1 Samuel 3 to verse 21, kini nag-ingon nga ang Ginoo may pakita pag-usab sa Shiloh tungod kay ang Ginoo nagpadayag sa iyang kaugalingon kang Samuel dito sa Shiloh pinaagi sa pulong ni Jehova. Og sa diyang nadawat ni Samuel kini nga pulong siya may matinud-anon sa pagmantala ni ana nga pulong ngadto sa tibok nga Israel. Panadunay usa ka butang nga naglihok dinhi sa panahon sa mga maghuhukom. Si Boaz ang nakabawi sa pagtuo ug nagpadayon sa talaan sa kahikanan ni Jesus niining panahon na. Og kana nga istorya ni Boaz og ni Ruth makaikag kaayo tungod kay kini nagtudlo kanato mahitungod sa interplay tali sa Hudiyo ug sa mga Hintil sulod sa kasaysayan sa Dios sa pagtubos. Busa naibal-an natong tanan ang istorya ni Ruth og ni Boaz, di ba? Aduna kini mga Israelita usa ka limulik nga kang Naomi nga adunay duha ka anak nga lalaki. Usa kanila mao si Malan nga naminyo kang Ruth sa Moab. Tanawa mibiya sila sa Israel tungod kay adunay gutom. Busa kini nga pamilya nagsimbolo sa mga Hudiyo nga naisala gikan sa Dios. Busa sila mibiya sa Israel og miadto sa Moab og si Malan nangasawa kang Ruth. Kabahin kana sa probidensya sa Dios. Og dito nangamatay ang tanang mga lalaki sa banay. Busa ang mga babae lamang ni Naomi ug ni Ruth mibalik sa Israel. Sumala sa balaod ni Gual ug sa balaod ni sa kaminion ni Libarit, si Ruth milakaw na. Nga makigmenyo sa ilang labing suod nga parinti nga si Boaz aron ipadayon ang linya sa usa ka limulik nga maugmalan. Busa sumala sa maong balaod ilang unang anak ni Boaz ug ni Ruth nga ihatag kini kaliwatan aron kini dili maputol apan magpadayon. Mao kana ang giingon sa Deuteronomy 25 verse 6, og ang panganay nga gianak niya magakuha sa ngalan sa iyang igsuon nga namatay nga ang iyang ngalan dili mapala sa Israel. Ang una nilang anak mao si Obed, apan ang ngalan ni Obed ubos sa Boaz diha sa talaan sa kahikanan ni Jesus. Ang naitabo dinhi tungod kay ang panganay ni Obed kinahanglan nga ipailalom sa ngalan ni Malan aron ipadayon ang kaliwatan. Busa nganong makita man ang iyang ngalan ubos sa ngalan ni Boaz. Kini may tabo lamang kung si Obed mawang bugtong anak ni Boaz og Ruth. Tan-awa ang katuyuan nga balaod mao ang pagpugong sa bisan unsang kaliwatan sa Israel nga maputol. Gusto sa Dios nga ang tanang linya mapadayon hangtod sa pag-abot sa Mesiyas. Busa kon si Obed mao ang bugtong anak og ilang gihatag siya ngadto sa linya ni Malan, unya kang Boaz maputol ang linya. Sa maong kahimtang ang mahitabo mao nga si Obed ubos kang Malan og si Boaz. Busa sa lain nga pagkasulti kining duha ka linya nagdugtong pinaagi ang Obed og mahimong usa og kini magpadayon ngadto kang David og hangtod kang Ginoong Hesus. Busa ang gitudlo kanato nini gamay lang nga istorya. Nagtudlo kini kanato sa usa ka butang nga gisgutan ni Pablo sa Roma kapitulo 11. Natanawa si Pablo ngadto sa nabalaka bahin sa mga igsoon ang mga Hudiyo. Siya mingon, nabalaka ako nga ang akong mga igsoon isalikoy sa mga Hudiyo si Jesus, busa gisalikoy usab sila sa Dios. Ban matod niya dili kana mao tungod kay ang mga Hudiyo gisalikoy kana nagatag og kay gayunan sa mga Hintil sa kang sama kang Ruth sa pag-ani niini nga kaliwatan sa makaluwas nga mga tawo na luwas ang mga tawo. Tanawa kon si Elimelech ug si Naomi ug ang ilang pamilya dili mahisalaag ug moadto sa Moab, si Ruth mahisalaag. Wala gayud makaadto
sa makaluwas nga grasya. Busa tungod kay ang Hudiyo nahisalaag ang mga Hentil karon gisumpay ngadto sa linya pinaagi kang Hesukristo. Og unya si Pablo nagpadayon sa pag-ingon apan dili kana ang katapusan. Sa diha nga ang kahupnganan sa mga Hentil makasulod na, unya ang mga Hudiyo usab mamalik og mamahimong giluwas pag-usab. Isumbak usab sila pag-usab sama sa linya ni Malon o gisumpay pinaagi kang Obed. O kining tanan nahitabo pinaagi nining Hentil nga babae nga ginganlag Ruth. Busa sama niini ang ulagway pinaagi sa mga Hentil. Ang mga Hudiyo nga misalikway kang Hesus sa umaabot, mobalik og sila isumpay ngadto niini nga kaliwatan ni Hesukristo sa makausapa. Ug unya si Pablo may padayon sa pag-ingon nga kini sa Romas 11:15 kini nag-ingon kay kun ang ilang pagsalikway mo ang pagsiguli sa kalibutan, ang pagsalikway sa mga Hudiyo unya unsa ang ilang pagdawat kundili ang kinabuhi gikan sa mga patay. Busa si Pablo sa batakan nga nag-ingon nga sa kahigayunan kana mahitabo sa diha nga mga Hudiyo mobalik pinaagi sa mga Hentil o gisumpay pag-usab kana sama kanila nga nabuhi pag-usab. Siya nag-ingon nga kini sama sa pagkabanhaw ug mao kini ang gitudlo kanato sa kaliwatan ni Hesus. Adunay kini duha ka dagkong git ang sa 400 ka tuig or 300 ka tuig og bisan pa nga ang kaliwatan nagpadayon wala kini giputol, wala kini mamatay, nagpadayon kini hangtod sa pag-abot ni Hesus tungod kay nangilabot ang Dios og gibanhaw niya sila. Og usa ka dakong tima niini nga talaan sa kagikanan mo ang paggabanhaw kung giunsa pagbanhaw sa Dios ang iyang katawhan sa espirituhanong paagi. Siya nagasulti samang mutang mahitungod sa panahon sa pagpanggula si Hesus nag-ingon sa Lucas kapitulo 20 bersikulo 37 apan ang mga patay na banhaw bisan si Moses nagpakita. Sa tudling mahitungod sa nagdilaab nga sa pinit diin siya nagtawag sa Ginoo ang Dios ni Abraham ug ang Dios ni Isaac ug ni Jacob. Si Hesus nag-ingon nga ang mga patay gibanhaw nga nakasabot nga mga ang pagkabanhaw gisgutan sa pagsulti ni Moses. Anaa sa Exodus kapitulo 3 diin gitawag sa Dios si Moses gikan sa nagdilaab nga sa pinit. Kung imong basahon ang Exodus 3 walay pagisgot bisan unsang pagkabanhaw o bisan unsang patay nga kipadako. Siya nag-ingon nga sa dihang gitawag siya sa Dios si Moses gibuhi sa Dios og ang mga Israelita tungod kay alang sa 400 ka mga tuig sa Ehipto sila patay sa espiritual. Walay transmission sa pagtuo nga nagpadayon. Apan sa diyang gitawag sa Dios si Moses o gipadala siya ngadto sa mga Israelita aron pagawason sila sa Ehipto kana mao ang ilang pagkabanhaw. Gibanhaw sila sa Dios og kini nahitabo usab kanato. Sa Efeso 2 bersikulo 1 si Pablo nag-ingon og kamo nangamatay inyong mga paglapas og mga sala. Wala sila niingon nga murag patay ka or murag patay ka pero patay na daw ka sa imong kalapasan og ang mga sala sa wala pa namo nahimamat si Kristo. Apan pinagi kang Hesus kita nabuhi pag-usab. Sa kapitulo 53 bersikulo 6 kini nag-ingon kitang tanan sama sa mga karnero nga nahisalaag ang matag usa kanato. Apan unsaon nga ania kita karon niining komprehensya nga nagdawat sa pulong sa Dios nga nagtuo kang Hesus giunsa kini nato iya kitang gibanaw gikan sa mga patay. Ang Dios wala gayon magbiya kanato. O mao kana nga pinaagi sa paghatag sa atong buhi gikan karon mao kini ang gitudlo niya kining itugyan kanato ngadto sa mga tawo kana nga talaan nagagikan dugay na untang natapos. Bisan pa
sa pagluib sa tao bisan sa maamong pagka dili matinud-anon, bisan pa sa among mga sayop pa, no. Ang atong bug-os nga kawalay katakos kasibot og may gugmaong kaayo sa Dios nakatuman sa iyang plano sa pagtubos og magpadayon sa pagtuman sa tanan nga saad niini. Busa mao kanang makasalig kita sa tanan niya mga saad, walay usa nga dili matuman, walay usa nga makababag sa mga pakigsaad sa Dios ug sa iyang probidensya. Si Jesucristo miani niining kalibutana og kana parihas sa kasibot sa pagpadayon aron mahimo kini nga dili mapalong og masunog hangtod sa pagbalik sa atong Ginoong Jesucristo. Sa atong Ginoo mahimo maong magpasalamat o magpadayon kita. Dagan salamat sa pagluwas kanamo nga makasala nga naisalaag. Dalaygon ang Dios og gimayaon ta siya karon pinaagi sa iya mga pulong ug sa iya mga pagtulon-an og pagpasa sa kasaysayan sa katubsanan ngadto sa uban aron sila usab makaila sa Dios. Ako nagampo nga panalanginan ang tanan sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo, magaampo kita. Langit nung Ama, nagapasalamat kami kanimo niining talagsaong komprensiya. Bisag linibo og libuan kamilya ang gilayon namo sa usag-usa. Imong gihatag kanamo ang talagsaon nga teknolohiya aron makahimo sa paggamit sa mensahe nga dili magkalagyo og managiusa. Dios, nagaampo ako nga imong espirituhanon mugawas pinaagi sa internet, matandog ang mga kasing-kasing sa mga tao nga nagabantay nga nagpatalingog aron sila magadayeg kanimo Ginoo ug sila hinaot nga magpasalamat kanimo alang niining talagsaon nga pulong nga gipasa nimo kanamo. Nagpasalamat kami kanimo sa tanan nga mga grasya nga imong gihatag kanamo. Bisan sulod sa mga pagsulay ug mga kalisdanan ug mga kasakitan makatabang kanamo mahitungod sa kahamtong ug sa mahimo kaming magpadayon. Kami nagapasalamat Ginoo sa tanan ug kami ang nagaampo niini sa tanan sa pangalan ni Jesucristo uban sa pagpasalamat. Amen.